Pag-ampo alang sa mga patigayon. Amahan namong langitnon, tuburan sa tanang kaayo, ug sa tanang grasya dinhi sa kalibutan. Gamahanan ka Ginoo, ug amo kang gisimba. Hinaot dunggod mo kining pag-ampo alang sa mga patigayon sa akong mga kaigsuonan. Hinaot nga padayon mo silang hatagan sa kauswagan sa ilang matag negosyo. Hinaot buligan mo sila sa imong grasya aron mas mahimo pa silang lig-on nga magsagubang sa mga hagit bisan pa taliwala sa kalisod nga ginangatan karon sa kalibutan. Palihog hatagi sila og grasya sa himsog nga lawas. Hatagi usab sila og proteksyon gikan sa mga kadaot ug daotang tumong. Didto sa matag usa nga nagpadagan ug nangalagad niini. Ginoo, pataki sila kanunay sa kadasig aron mas mapalambo pa nila ang ilang matag patigayon. Ug unta magdala kini og kaayuhan, di lamang alang kanila, di lamang alang sa ilang mga trabahante, kundi alang sa kinatibuk-an sa mga tawo sa katilingban. Ang hinaot ako Ginoo nga dunggon mo kining pag-ampo. Amen.